Mga frontliners batok sa COVID-19 gipasidunggan atol sa 60th Charter Day celebration sa Lapu-Lapu City. Gipasigarbo usab sa mayor ang padayong pag-ubos sa mga kaso sa COVID-19 ug ang nagkadaghang mga uponganon nga nabakunahan. Si Luan Merondina sa report. Gibuksan ang 60th Charter Day celebration sa Lapu-Lapu City sa usa ka flag raising ceremony. Gisundan kini sa pagpasidungog sa mga frontliners sa COVID-19, sama sa mga sakop sa uniform service ug ang tanang mga naglangkob sa crisis management team. Gipasigarbo ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga nagkadaghan na ang mga uponganon nga nabakunahan batok COVID-19. Matod sa mayor, ana-ana sa 22,264 ang nabakunahan, samtang 102,161 na ka mga taga Lapu-Lapu City ang naparehistro. Temporaryo mang nahunong sulod sa tulo ka adlaw ang COVID-19 vaccination sa dakbayan kay nahurot ang supply sa Sinovac ug AstraZeneca vaccines apan ugmang adlaw buksan na ang usa sa dakong vaccination center sa Lapu-Lapu alang sa pagpamakuna gamit ang Pfizer vaccine. Sa dili madugay, ingpit na natong mabuntog si COVID-19 ug mapadayon ang kalambuan na atong nasugdan. Samtang ipasabot sa mayor nga dungano na unya ang paghatag sa quincentennial ug Charter Day bonus alang sa mga kawani sa City Hall sa hinapos nga bahin ning tuiga. Usabon ang Charter bonus o ang quincentennial bonus para makasave sa walo kita na natuang syudad karon are facing this pandemic. Uban ni Philip Patricio o Grod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.